Tara daw ko. Bahisan na to dito kariyot ko. Hapit na siguro to karon kay plus G's naman. Dito na to wala na to luto na to. Tara to ko. Tay pula-pula na ganyan litso na ko. Saban ko. Ilaw pa na. Kulang pa nagtuyok siguro. 30 minutes siguro. Balikon na to. Balik na to. Hala. Wala gihapon nilagi haon ko. Pula naman kayo na bay. Murag ibang gutom naman mga tao sa gawas ba. Tara daw ko lipot na to sa luyo ko. Ay. Mga maestra mo din ang mga bisita drago. Pero na yung mga ilag ko. Nasikuan ko. Tara ko. Suso lang kita sa tuwa bay. Tay ko gialsa na gid nilang litson go. Litson ba gialsa na gid nila. Pula unta kay tong litson go bay gisulod na nila go. Siyanga go. Maulaw ka go. Anong maulaw mo go nga tao ro gihapon na sila diha. Kami nang tagay kaon go bay. Utom na kay go. Igid makaya go ulaw gid go. Balik ra ta. Di balik ra ta go. Sugal yung ka-break ko eh. Ay go. Nagidayo ko. Naghinungitay na sila sa sulod ko. So mani ko. Sige daw ko. Go. Tistingi daw serbato ko. Serbato na mo ko eh. Grabe yung serbato ko. Wala sila kabantay. Pang 10 wheelers ng serbato pero wala dyan punta napansin ko. Ata ko. Ulit ta. Balik ko pa na ni. Kaon ng gablitson karon. Bumkom na kayo to kay pula kayo pagka lami ko pagkaluto. Balik kag toyo ani. Toyo ta mo ta ni ang gusto na sa lutson karon. Ulo mi sigugod. Oh, love me like you do. Love me like you do.